Hello mga inahan, mao ni ang tinuod nga kinabuhi sa inahan diring dapita. Abroad pa more. So sa mga wala nakabalo kung sa akong trabaho, mao ni ang akong trabaho. Pero actually bago pa ko dinhi, siguro mga mag 5 months pa lang ko. Tapos kani nga video ako nang gikuha, mga kuha na siguro mga last 2 days bago ko maghawa ani nga trabaho. Ako ra gyud siyang gitry. Dili na ako ni siya gusto nga trabaho, pero kay sayang man sad ang adlaw nga nagapaabot ang inyong pobre nga inahan nga laing trabaho nga sudlan. So ako na lang gid ning gi-grab kay sayang man sad ang dagan sa panahon nga magpungko ra ka sa balay unya. Dagan ra bagkuan. Dagan tag mga bayronon, di ba? Sao na lang ang Pilipinas nato ani. So laban lang gyud ta bisag wa tay kalaban sa mga istorya. Bitaw so mo ni ang akong trabaho as maid sa palasyo. Maid sa palasyo. Bitaw so video ko ani kay dili pa man kayo may busy unya. Last 2 days naman pud nako ni nagkuha naman ko na muhawa naman ko kay di jud makaya sa akong power. Grabe murag ubusan ng lakas. Grabe ning trabaho ani. Diri ko nagniwang. Imbis ang imong kilo nga 55 muhawa ko diri wala na ni minus jud og 10 ka kilo ang nawala sa ako aing taon. Grabe akong stressful. Ako na lang yung gilingaw-lingaw kay murag ngayon sa una lang basta padayon lang gyud ta para sa ekonomiya. So mao ni ang akong housekeeping kuno nga trabaho na all around naman ni murag ako naman tanan. Sure. Bitaw so wala tay choice kay nakatumong man ta sa pobreng kuan, pobreng okra. Pobreng okra. Bitaw niya sayang man sad ang kuan oy ang oras nga nagadagan ba magpungko ra ka sa balay, so i-grab na lang nato ni. So ako gid ning ayuson og pilo nga wala gyud kumot nga makita kay i-check ba gidayon nila. So dugay kay ko nakakat-on ani oy siguro mga 3 weeks siguro ko bago ko nakakat-on. Nga human hadlok pa jud kayo og kanang ako na lang usa. So ako gyud daw ning gitun-an maayo labi na kanang magdiko-diko na ka nang mag-decoration ba. Nya wala ba jud ko experience ani. First time gyud nako ni nga experience nga makatrabaho diri. So kahit papano naging proud ko sa akong sarili nga naka-experience ko ingon ani nga trabaho kay murag dili man ako siya linya oy. Kay murag pangkusina man jud siguro ning akong dagway. Pangkusina. Bitaw okay man siya kay murag duol ra sa moa ba unya kanang kuan ra pod kaayo. Kanang basta kay duol ra sa moa isa ra ka mga duha ra siguro kay station. Kung magsakay ko og train unya usay matod pud ko sa engkanto, so okay ra jud kaayo. Ang di lang jud kay nako ganahan kay tungod sa kakapoy siguro sa trabaho ang mga trabahante murag dili magdugay ba. Kung naa may nagtrabaho diri nga dugay no, siguro mga kuan na sila nang murag mga tigulang na sila bitaw. Unya ang uban nga mo apply diri trabaho nga ingon ani tungod sa kadako sa palasyo, tungod sa kadaghang trabahoon naitawag o naireklamo, imo ihanak tanan pastilan kinahanglan makahawa na jud ko dinhi og dili mahuman ang kuan ang ilang ginatawag nga under construction pa sa Pikas building unya naa pa gid sila apartment maupat ka unit nasa gawas unya og naay kuan naay guest dito so adto pud ko dito dagan pud ko dito depende. So ato gini i-arrange maayo para maganahan jud og ligid-ligid diri ang mga engkanto nga mga guest. Nya dako gid hinuon ni siya oy murag palasyo man nga hotel. Wa jud ta ko nagdahom nga makasulod ko diri kay sa una maglakaw-lakaw ra man ko sa gawas nya makita nako ni nga hotel ba. Nga nindot kaayo sa gawas pink kaayo murag kuan palasyo sa Mickey Mouse. Sa mukas Mickey Mouse oy. Bitaw inaani jud ang akong trabaho. So pamil-on ang mga kuan, mga habol, unya ibutang ang bathrobe, tagduha ka buok. Unya kinahanglan piluon jud ang mga pelo og imo nang itsura. Tarang. So ingon ana jud ang porma.
So nice jud siya kaayo, tsada jud siya kaayo. So yun ana gyud ang kinahanglan. So habang nagahulat ka nga mo check out ang mga kuan engkanto, mamilo sa ako dinhi sa budiga kung asa na mo ibutang ang among mga habol, mga tuwalya, ingon ana. So diri na ako i-arrange kung maabot ang among kuan mga laundry. So i-arrange na mo na siya dinha. Habang gaatang ko kung nai check out sa mga kuan engkanto nga mga guest. Nya. Lingaw-lingaw lang po din tawon ko aron mawa ang atong kagul-anan ang atong mga problema. So ana lang gid ang atong kinabuhi diri sa abroad no. Sa mga nagtuo diha nga hayahay kayo ta kay tungod sa makita sa mga post sa mga Facebook, hayahay kay ang inahan, uy wala gid ta mo kabalo taon sa kakapoy labi na og kadlawon. Buntag sayo ka mo mata, kadlawon ka mo mata, na mo baklay ka na, kaya wala ba gid intaw i-train. Ana i-train pero ang pasulod ba, walay bus. So, antos-antos na lang jud. So, mao na ang itsura sa among budiga dire kung asa butang ang among mga laundry. So, padayon ako taud-taud. Na-check out na ang kuan, engkanto. So, naana po'y kuan. Kuan na po mo check-in na sad. So dali-dali na to ni og limpyo na natira sa ilang CR. So mo ni ilang bathroom. So ordinaryo ra ni siya nga room. Pero ganahan ko nga room din kay gamay ra siya ba kunya. Ang iyang background kay garden. So mo sa labas na ilang mga kuan, ilang mga shower room. Mura po kuan gyud po. Murag pang palasyo jud ba. So kailangan imo gid na siyang pasinawon, sinaw pa sa kalbo nga dili ingon nato. So kailangan imo gid na siyang punasan, tanggalon ang mga tip din ha. Kay para walay reklamo ang atong trabaho diri. So mga 5 months naman sad ko. So patapos na po ko dinhi. Una kay gusto gid nila unta nga magpadayon ko pero di naman jud ko kaya. Di naman jud kaya sa akong mga rayuma. Bitaw kana bitaw magduko-duko parehas ani duko diri, duko dito, hangad diri. Ay naman pare-parehas pa man daga na po ka sa pikas. Room kung naitawag na nahanglan sa isa ka oras na akay mahuman 3 o 4 ka kwarto. Unya, may rabaw ang tag-kwarto nga gamatoy nga kapag yung dakuha. Ay, Diyos niyo, Marimar. So, diri na po kod na po ani ilang duro. Ala, sige, kuuta din ha ang mga tubulong mga din ha. Bitaw. So, ba't yung magiginoon kay kuan man siya ka ng hotel. Hindi ka ng brutal ka ay makakahugaw. Kuan ang gud siya, wisik-wisika nang gud siya nga makuha nga limpyo tan-awon sa ilang mga kalimutaw. Nya, laban lang gyud ta ani, padayon lang gyud ta para sa ekonomiya, para mabuhi ta na mo na ginaingon nga abroad to more. Di ba? Laban lang. Wa nay ko anay ni, reklamuhay ni. Sugay lang ta ni tuhod. So limpyo lang gid, limpyo nagamit jud ang talento nato sa panglimpyo anis panimalay. So mana ang iniduro kuwaon sa nako ang tuwalya para nga plaster na kay nagpanawag ang reception nga pila na ka minuto kay gahulat na ang mo check-in. Ay gamandar gid sila no. Katuog gid taon sila kuan ta. Superwoman nga pag-ingog minuto naa dayon. Ay nalang pwede palang mo reklamo. So, na lang. So, yun ana, i-arrange yun siya maayo. Kinahanglan, magbitay yun siya din nga pantay, nga walay kumpot. So, ana gid ang tsura diri sa ilang kuan. Sa ilang CR, bathroom, tawag nila kay na may shower room. Tapos, naapod din sila swimming pool diri, naapod sila sauna. Nindot baya yun siya kaayo. Pero, tungod sa kadugay na akong trabaho diri, murag nagsawa na. Nagsawa nang akong kalimutaw makita sa ilang mga facilities o amenities. Unya karon na ay mag-celebrate sa ilang kaminyoon. So mo ni ang itsura, inaani ang among decoration. O di ba romantic kayo? Sana all maka-celebrate og
adlaw sa kuan gugmang giatay o may pang kuan gansa. O napod sila na para romantic na ay fresh fruit, na ay champagne, with 3 roses, o di ba? Na may mga petals, na ay mga praline, nga mga chocolates. Sana all, gugma pa more. Ambot bilaghan ni diri siguro na sa kini nga kwarto siguro.